kaigsuonan. Maayong gabi mga kaigsuonan. Una sa tanan, dalaygon og pasalamatan nato ang Dios sa iya pagkamaayo kanato tanan. Amen ba mga kaigsuonan? Og pasalamatan nato ang madasigon o maaktigong mga kabataan sa ilang mayundanong ay niini Gabriel nuhatag lang kung mudong ang mensahe nga igong makabadasig o bungang kanato ilabi na sa mga kabataan. First time kayo niya akong muhay mga kaigsuonan. Bahala kung pa o naipastalang nga makasyerta sa iyong tulong. Amen? Ang tema nga magpagadaling sa mga kaigsuonan, unsahan na puna ng ato ginatuloy. Apan sa dili pa, mag-auto sa ta. Halanggon ang dalayong ni Diyos, panginoon sa tanan, o Diyos panginoon, tagay kaalam, halangin sa usapan ng doon. Sa inyong mga puno, niwasan ng sabtan o bawang pinakinabuyan. Salamat sa paggawa sa pag-abot. Salamat Jesus. Amen. Kinabuloy. Una, Exodo 20, versikulo 12. Atong pasahon. Kahulan mo ang imong amahan o ang imong ilahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga binuhatag kanimo ni Hirata nga imong Dios. Unsa daw to mga kabatanunan o mga kabataan? Mutahon ta sa atong ginikanan. Unsaon man pagkaon? Dili magsugod-sugod. Kung sugon, dili na magunya-unya pa. Aron hatagan sa taas na kinabuhi sa Ginoo. Ikaduha, Proverbio 3, versikulo 1 ngadto sa 2. Bantayan ang mga kasubuan sa Ginoo, dili kalimtan. Unsaon man pagbantay, sama sa pagpalaan sa atong ipamaulay. Dili na taon magtabi-tabi, maglakaw-lakaw, magtanaw-tanaw o tikto. Aron malipay o maluot ang Ginoo nato. Aron hatagan pagpaas ng kinatuloy. Hinaot sa mundo na akong mensahe, makapadasig dinig ka nato o ang Diyos